Isa lang ka area. Ang isa lang katungtong. Oo. Daw ito nga sa kutsara. Sa kutsarita, sir. Isa ka kutsarita nga buno. Sulpato. Sulpato. Bakal ta sulpato. Isa ka bula, sir. Pwede mo na mapulyar mo. Baklan ko lang sila bulong. Megatonek, sir. Mayo di spray. Megatonek. Oo. Okay. Baklan ko lang nga daan sila pulyar. Pagkabuno na lang din, sir. Oo. Mangayo lang ko lista sa imo. Oo. 15 days pwede na mabunuhan. Ha? 15 days. 15 days. 15 días. Oo. At sa 15 pwede na Oo. mabunuhan. Gumayo mo na. Malamuaway gimanyada ya ka na mo. Hindi man mag-ong ano, kalamansi. Okay. Di nga nagbutang wala na kaso may tanom na dao. Padre. Ato tong gintapas oh. Okay na, okay mo na, sir. Okay lang na. Tamang na lalom. Ang suwa na oh. Okay mo na, sir. Okay na plima, sir. Oh. Oh, are tanaw. So, sa pitsa 15 abuno ta sulpato. Oo. Pwede na nakabuno sa 15 days. So, sa Disyembre, spray ta sang pulyar. Pulyar. Ang megatonek la, sir, nga ano. Megatonek oh. Okay, mabakal na sa para man sa iyang ano. Danlog. Ambi kwa to. Kwa pa to sa kwan. Pwede mo di madalang kaeng. Oo. Eto. Oo. Balaan mo hindi na sila kabalo. Ginasab mo na gusto ko nga hara kagid kag tudluan mo gid nga step by step. Kay ang ila na diya isabwag lang nila. Oo, sa kay misis mo. Megatonek. Oo. Dalon ko na lang to. Makadto na lang ko to sa inyo. Oo, pwede man, sir. Kag timpla. Oo. May spray man ko mo, nakabakal ko sing spray. Ara da ang mahal bakal ko sina, automatic. Ako na mo di battery mo. Mayo na dalon ko lang na digto kay Ibon. O ara kamanggani da, way kamanggalin da no? Oo. Are gina demonstrate sila ni Kenneth paano magtanom, anong technique sang kuan nga ni suwa si Charlie. Bye. Sayo ra kayo no? Sige lang ta. Mapatudlo lang ta kay mayo ginaya sa expert. Kulang pagali ni. Estimate ni Kenneth mga 400 kapuno. 190 lang ning binakal ko. Wala pa? Mukadamo. Hasta pagida to sa banglid to ho. Oo. Ay, sa sunod na ko lang ng order. Na. Ano ni? Gatanong-tanom na kami. Oo. Grafted na. Ang isa kakaing nabilin ta to no? Okay. Nga grafted ini nga kalamansi. Gin bakal ko nira sa oton. Ano gani? Oton nursery? Ha? Oton fruit bearing trees. Pwede nyo na mag-google sa Facebook. No? May sa Facebook amo no? Na. Amo na si Kenneth ng tag-iya. Sawaya Sibon. They are very helpful
no, i-demonstrate ya sa inyo paano magtanom, kung ano ang mga recommendation niya. Teng gusto ya dito gimaras nga mangga, kag katimon, kag mangustin. Ano pa ganitong isa tong gamay? Katimon, ano pa ganito? Hindi, ato ng pao, blang gagmay pa lang ga. Oh, katimon. Oh, all throughout the year na nga pamunga. Way problema. Gamay pa lang na pinamunga na iya. Na, i-demonstrate nila to sa ilangan nursery, no? Amo na yung mga kabataan. Amon ang grafted nga na, nakita mo na siguro, malayo ako. Bala mo nagulan kagabi ito do, madanlog. Nagatiel na lang gani ko. Kaya hindi na ko kabutas kay madanlog. Na, kita. Oo. Yeah, ako nakita ko na sa YouTube. Amo nga na instruction ko na sila. Kanugon sang tubig nga mailig mo lang kwan. Na, tahom na no. Amo na sila di. Ay kadimalas kay kagabi nagtudo ulan. Hindi kami kataka ding tricycle. Binili lang to namon sa karsada. Okay. Amo ina di. So, I recommend kung gusto niyo mag-farming, dire ka mo kadto sa kay Kenneth sa Oton Nursery. Na fruit bearing tree, okay? Kay dala na ang technical support. Delivery pa di sakon sa Babaw Bukid. Pwerte ko no, daw masurinder sa. Pero anon mo na kay ana danlog. Kag kwan gid kag ano pa gani madanlog. Okay lang na iyang taklaron, kaya ko na, pero ang kadanlogon. Ang recommendation ni Kenneth. Check lang iriya sir nga kung ano pa nga tanom nga Oo. tanom ka din. Oo. Tapos kay ina da kena ina pawanan ko na damo na mga hardwood nga talapson isiray ko dire ko mapatindag kay bin ko. Namin sa mga tao gumagamit mga patindaw na no. Oo. Amo na nga. Padako-dako ko anay mga 1 year o 2 years pa. Oo. Na there is hasta diin kita. Gusto ko na hasta lang diyo. Kay basi makamanok-manok pa ko de. Mga hasta lang ta diyo, no? Pinigwa pa na eh. Ito mga pila. May isa pa kagatos. Pwede no? Sobra pa ko, limpa daw. Anyway, way man na problema. Mamana mo. Kay damo pangitaan lugar nga itam na ni. Sintos pa ni guro kun lang alin ko dangat mawanan ni sintos ni 200 kay may mapaho pata. Sa dalom tong sa pao sir. Katimon. Ana. Mangustin kag katimon. Kay na intriga gid ko na sang katimon way ko na bago lang ko na kabati. Wala yaro sa gata mo nga sir. Actually sir meron na may nigto sa uma. Subong right now? Oo. Na may bunga. Makadto ko da. Pati lang to namon dili mahal sir. Mo, tamis namit nga bunga ya do paho man. Oo, puno laba ano sa gawa. Punta sa Gimaras. Oo. Laba. Pero pwede mo mabaligya na sa merkado. Pwede sir. Sa merkado. Bunga ya. Okay, good. O sige. Mister, mauna na kamo patapusa lang nanay si Buano ho. Kay maupod ka mo to panaog. Kay hakuton mabalik sila di hakuton nila. Patapos lang na siyaw. Kay buwas